RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Clarice, single, usa ka senior high school student. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong amahan. Gitago magud ni sa akong inahan nako. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa bata pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, kinsa man di ay ang akong papa? Oh, ngano kung ka na may mong pangutana, Clarice? Ang, may papa gid ko di ba, ma? Pero, wa man lagi ko kaila sa akong papa. Ayaw na pagpangutana bahin sa imong papa. Pero ma, gusto raman ko mahibaw kinsa ang akong papa. Wa kay papa. Huh? Wa nang imong papa. Patay na di ay siya, ma? Ay ambot eh. Wa na ko mapakisayod siyang kinabuhi. Wa na ko mahibaw kon hain na siya gibutang siyang kalag karon. Maong ayaw na kong usbag pangutana bahin anang imong amahan, ha? Ma. Yabag maning inahan ni mo. Matawa bagod ka kung wa kay amahan, day Clarice. Mao may sulti ni mama, tiyo. Sukot na yun kayo ng mama ni mo sa mong papa hangtod ron. Apan dili lang unta kaniya iapil. Dili na pwedeng limdan kaniya bahin sa mong amahan, oy. Maugyot, tiyo. Pero dili man siya gusto nga hisgutan ang akong papa. Masuko man siya kung maghisgot ko. Uy, ngano masatuod nga nakiskot ka man sab sa imong amahan? Kuan man gud, tiyo. Kanang mag-high school naman ko. Nya lisod kaayo mi. Sahay dili ko kapasok project kay way kwarta si mama. Basin ba nga pwede nga mangayo lang ko sa akong papa. Kay gusto manggid ko maka-eskwela sa high school, tiyo. Ay, askang luuya sad nimo eh. Aw be, pila man na imong project be kay ako nalay hatag nimo. Dili raman karon nga project, tiyo. Inig high school na ako puhon ba? Kay basig dili ko eskwelahon ni mama. Ang akong papa na lang unta, ang akong paggastuhon nako. Sige lang. Kay pakisutihan ko ang imong mama bahin ana. Sige, tiyo, ha? Basin pa di ay, utugan siya nimo kung hain ng akong papa. Unsa nagkaha ang nahitabo sa panagsulti nilang mama o tiyo, Lister? Mahayunta, kung matugan na si mama kang tiyo, kung hain si papa. Aron maila-ila ko na siya.
Gusto na sad ko nga makaila ko sa akong papa. Aray na ko, Merced. Hala, mupauli na si Tiyo. Punsa kay nahitabo sa ilang panagsulti. Clarice! Si Mama, murag na suko. Patay. Clarice! Ma! Ma, di anak ko, Ma! Ikaw ba? Gahit din kay kag-uho? Aray, Ma! Gaya nga akong bugan, Ma! Nanong kahit ka manggit kay kag-uho? Giing na nataka nga ayaw na kong kulita pa bahin sa imong amahan. Pero kahit gid kay kag-uho. Aray, Ma! Muusa pa gani kag pangita sa imong amahan na. Dili na ko, Ma, dili na. O lagi, ayaw na pagpakisusi sa imong amahan, ha? Mangita pa gani ka niya, malintian ka gina kung may hana ka. Ma! Ulapan para ba siyang uyuan? Usap niya! Ay nalagig pangita sa imong amahan. Isipan na siyang patay. Ma! Wagin ko'y kalibutan kung nganong ingon na lang ana ang kasuko sa akong inahan sa akong amahan. Masuko gid siya kani adto pa kung mangutana ko sa akong papa. Hangtod nga nag-high school na ko, nisamot ang among kalisod, kay nangiskwela na pod ang akong mga manghod. Unya, Nakailamang ko sa imong amahan, Clarice. ha? Kinsa siya, ante? Asa man siya ron? Buhay pa ba siya, ante? Oo, oy. Tuwa ba siya sa layo? Dili, oy. Maadto ra gyud nato. Ha? Kun mao, ante, tultuli ko kung asa ang ilang papa. Unya, basin ako'y kasabaan na ng mama ni mong apil, ha? Ante, dili lang ko ta magsaba ni mama. Unsa? Please, sige na, ante. Dada ako nga to ni papa. Nala, sige. Pero ayaw baya gyud pagsabang mama ni mo, ha? Kay maldita baya kaayo ng imong inahan. Oh, wala gi, ante. Promise. Na, unya, kanusaman ta mo adto. Ugma, inig-eskwela na ko, ante. Mo absent lang ko. Nala, sige. Kuyogan ti kaugma ngadtong papa ni mo. Oh, kani, mauni ang ilang bahay. Mangayo tagkatahuran. Ayo! Maayo! Sala. Kaila din mo sa akong papa, ante, uy. Ay, nga nogong dili nga. Kami mang barkada sa unang mama ni mo. Mao nga kaila kong dudo. Maayo! Ay, kinsa lagi na. Kana, mauna ang imong papa. Maupang may pagmataan eh. Ay, do, mayong buntag diha, do. Pwede bang makadayon, do? Ha? Among anak ni Merced? O, do. Apan gililong kini ni Merced nimo ug sa imong anak. Ikaw? Among anak ni Merced? Pa? Kadako na din mo. Oh, pasilo ako, anak, ha? Huwag mahibaw. Pa, dugay na kung gustong magkailan ni mo. Pero masuko man si mama, good. Gikan karon, anak. Masangpit na ko nimo. Pero, pa, di ba lang ta magpahibaw ni mama? Kay masuko man good siya pa. Unsa? Sige. Tagain na lang ko sa imong number. Kay mo tawag lang niya ako nimo, ha? Sige. Okay pa. Mauni ako number. DJ Relax Remix. Ay, umangkin mo kontak si Papa na ako. Naabaya ko'y problema sa akong bayron nun sa eskwelahan da. Maayo unta ako no kontak siya na ako. Ay, sayang nga sad, oy. Wa man ko makapangayo sa iyang number. Oh, nanawag na ako. Si Papa na ka ni. Asa ba to si Mama? Tingalig makadungog siya nga doon ako ikasulti. Hello? Dres, anak. Pa, ikaw ni. Piantar gyud abi. Hello? Hello? Kinsa ni? Asawa ni Dodo. Kinsa ka? Kuan, kinang anak ko ni Papa Dodo. Uy, day. Dili ka anak ni Dodo, ha?
Unsa? Dili ni mo amahan si Dodo. Maghunungan na ang pagsamok-samok ni mo sa akong bana. Nagubot kami diri ang among pamilya tungod ni mo. Ha? Gisakitan ko kay nailhan na unta nako ang akong amahan. Apan doon na pagyudi ay laing problema. Kay may lain naman di ay siyang pamilya og dili kadawat nga may anak si Papa sa gawas. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. 15 years nga gitago ni mama nako ang akong amahan. Og karon nga nakita og nagkaila na mo'y, pwede pa ko niya nga mangayo og pang-allowance ni Papa alang sa akong pag-eskwela? Ikaduhang pangutana, may lain na sa pamilya si Papa og nasuko ang iyang asawa sa among panagkailan ni Papa. Dili kuno ko niya anak, pero niang ko namang gudunta si Papa nako nga anak ko niya. Makabuot ba di ay ang iyang asawa kung gusto mohatag si Papa og sustento nako? Ikatulong pangutana, kung dili mosugot ang iyang asawa nga mohatag si Papa nako og sustento, asa man kumuduol aron makasustento gid si Papa nako? Daghan manggugugastuhan sa eskwelahan. Ikaupat o katapusang pangutana. Si Mama, dili gusto nga mangita ko sa akong amahan. Okay lang ba kung limdan ko na lang sabsiya nga nagkailan na ni Papa o nga posibleng magkakita-kita mi kung makahatag man siya og sustento nako o allowance sa akong pag-eskwela? Unsaon man ako sa pagpasabot si Mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clarice. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw among tingog ang inyong mapaminaw, no? Kami ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Di na ni nato dugayon, ipadala na dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man nato ang mga sukintig paminaw, no? Matag adlaw lain na pud nga drama laing suwat ang mahatagan og tubag og naghinaot mi nga maskig wa mo musuwat or musuwat man gani mo unya. Wa pa ninyo na paminaw ang inyong drama pero anggid-anggid pud ang sitwasyon. Sa ato ang letter sender makakuha gihapon mo leksyon, kadasig ug inspirasyon. Yes. Matag episode, di ba, Doc? Yes. Yes, kasi mga i-greet na to. Okay, mayang pagpaminaw ni Christine Marie Lacostales Daniega dia sa asa nila sa Barili, Cebu, San Rafael, Barili, Cebu. Disi mistro to Daniega Jelo ug mga Alihos family dia sa Bato Leti. O mga TRC boys, mayang pagpaminaw ni Geraldine Lopez, Gistoni Mamulang, Jeremy Sisiban ug Bonifacio Jeremes, the last but not the least, mga taga Ormoc City, Barangay Salvacion, Orchids Village, Orland Nilias ug si Lolito Luzon. Also to Rustico Mascarinias, Farah ug si Mariano Oxtero, and Cyril Baino Mata. Matod pa niya, good morning. Follower ko sa imong programa kini ang akong suliran sa DYHP. Nindot kaayo ka mutambag, malamdagan jud ang among huna-huna plus agoy. Ganahan kay ko ni Doc. Gwapa pa jud ka. Thank you kaayo, Cyril. Also to last, no, kaning kinsa paning ato ang mga letter sender. Si Heki Bagsiyaw. Okay? Letter sender na to karong adlaw kinsa ni Doc? Si Clarice. Si Clarice taga wa man niya gibutang ang iyang address, attorney. Single pa ni siya, usa ka senior high school teacher. Punto legal ang problema ni Clarice kabahin kini sa iyang amahan. Medyo na problema siya sa iyang amahan, attorney, no? Tumasa nabati nito sa drama.
So, unang pangutana ni Clarice. Okay. 15 years na gitago ni mama nako ang akong amahan. Ug karon nga nagkita ug nagkaila nami, pwede ba ko niya mangayo og pang-allowance ni papa alang sa akong pag-eskwela? Pwede kaayo kay yahay mo man ng papa, no? And ang kaning atuang obligasyon, no, sa ato ang anak, wa man gud na mag-ingon nga kay abi pila ka buok o pila ka tuig mo wa nagkita, di na gid mo obligado. Karon nga nakita nimo ang imuhang amahan, nagpwede gyud kaayo ni nga inyuhang mapangayuan og suporta para makabawi-bawi pud sa pipila ka tuig, labi na nga gi-acknowledge ka, no, after 15 years, no, mahimo gyud kaayo nga imuhang pangayuan og suporta ang imuhang papa para pud nga mahatagan sa siya higayon nga magpakaamahan nimo, no. I mean, now that you've found your father, ako lipay kay ko nga, and I hope lang po no gi-acknowledge pud ka, no, sa imuhang papa tinuod, no. Depende po sa kapasidad tinga po siyang papa, attorney, no? Yes. So kung naay siya kapasidad to give you, medyo ingon lang dagan-dagan na sad pa kay 15 anyos ba kang wa maghatag nako. Tinuod, ubay-ubay Bay-ubaya ba, bawi-bawi ba? Correct. Sa duhang pangutana, may lain na sang pamilya si Papa ug nasuko ang iyang asawa sa among panagkaila ni Papa. Dili kuno ko niya anak, pero niyang angkon naman gud unta si Papa nako nga anak ko niya. Makabuot ang iyang asawa kung gustong muhatag si Papa og sustento nako. Dili kay obligado man siya nga muhatag nimo. In fact, bahalag masuko ang ilahang Iyang asawa. asawa unya imuhang papa ni angkon man nga anak ka niya. So by that, because of that admission sa iyaha, pwede na gyud ta kapangayo og suporta unya di man makatutol ang asawa kay obligasyon man as balaod. Di man labaw ang asawa sa balaod, ang pinakalabaw aning tanan ang balaod man. Unya ang balaod nagingon nga angay man musuporta ang ginikanan sa ilahang mga bata, whether anak sa gawas or legitimate nga or legal nga anak ang bata. Wa man na nag-ingon nga anak kas gawas di ka pwede mahatagag suporta ang magbuot ang asawa or ang pamilya nga legitimate, dili man, no. Anak gani ka, suportado, obligado ang mama og papa nga musuporta nimo, no. So ayaw dili ka angay mag-uol diha. Okay, ikatulong pangutana, kung dili mo sugot ang iyang asawa nga muhatag si Papa nako og sustinto, asa man ko moduol aron makasustinto gyud si Papa nako? Daghan man gud kog gastuhan sa eskwela. Tinuod, and dapat pud mo recognize ang imuhang papa sa iyahang absence sa imuhang kinabuhi for more than 15 years. And karon na unta ang iyang higayon nga makabawi-bawi pud unta siya sa iyang mga sala nimo, no. Butang talang na di niya sa kay gitago ka. Unya karon nahibaw-an man nga naa ka, nya giangkon man kaniya. Obligado gid siya ug dapat sa gid siya nga mutubag, no, sa iyahang mga obligasyon isip amahan nimo. Na kung dili man gani kay madaog siya sa iyahang asawa, aritas DSWD, mangayo tagtabang. Kung dili gani makalihok or magpagahi pagyud ay korte gyud ta, mangayo ta og court order for child support. And diha na to isay pila gyud ang imuhang magikinahanglanon. Dili lang sa imuhang pagskwela, imuhang pagkaon, imuhang sanina, imuhang baon, tanan pa, no. Pwede pa kita mangayo sa pila ka tuig nga wa siya kahatag nimo og kaya pud sa iyahang finances, ha. Okay, ikaw pato katapos ang pangutana. Si mama dili gusto nga mangita ko sa akong amahan. Okay lang ba kung limdan ko na lang sab siya nga nagkaila naming papa o nga posibleng magkakita-kita mi kung makahatag man siya sustinto o alawan sa akong pag-eskwela. Unsaon ako pagpasabot si mama? Mo gyud ni usahay na kalisod, no. Number one, ako I will really advise you nga di pud nimo itago sa imuhang mama nga nakakita na ka sa imuhang papa, and ipasabot siya, no, nga kuwang ang imong pagkatao tungod kay wa ka kabaw sa imuhang papa unya na paningkamutan nimo ang tadhana na puy nagdala ninyong duha nga magkakita mo ug nailhan na gyud nimo ang imuhang amahan unya taro nga og sulti nga muhangyo unta ka nga mahatagan kag higayon nga maila-ila pud nimo ang imuhang papa, nabi na kung mugahin po ang imuhang papa og panahon, no, nga ma-acknowledge ka og kanang maila-ila ka og imo pong uban nga siblings kay mo man ay makapahimong tibuok sa imong pagkatao. Unya necessary man pud na siya. Unya manghinaot pud ta, no, nga sa mga inahan nga naminaw pud nato dinhi. Moingon ba adjud ko ninyo nga ayaw pahimong ti ang bata. Kung wa man gani mo nagkadayon sa papa, nakasa man gani ng amahan nimo, no, gibiyaan baron ka, wa baron ka angkuna na ay dako kayong kalapit
lapasan, no, it did not work, di man na sa bata. And I think the right of the child to know kinsa ang iyahang papa will be beneficial pud sa iyaha. Kay dako naman si kaning ato ang letter sender, no? Unya, kinahanglan naman pud ni siyang makasabot, no, sa mga panghitabo pud sa iyahang kinabuhi nga pwede na pud siya makadecide for himself or herself, no? So, balansihon gyud na nato and maghinaot mi nga masabtan pud, no, sa imuhang mama ang imuhang situation. But ang ako ang advice, ayaw nag-itago kay basin malain pud ug masakitan pud ang imong mama, hilabi na nga imo ra bang mama mo'y nag-aruga og padako pud nimo. So, sabta pud ng imuhang mama hinay-hinayi, but importanteng kabaw sa tinuod, ha? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong magpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak, RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.